Ang buwak nga lavender sagad makita lang sa ubang nasod o sa mga foreign telenovelas. Apan mamihimo na usab di ay kining masudong dinhi mismo sa Dakbayan sa Subo. Ang Lavender Garden ang bagong atraksyon sa Sirao Garden o Little Amsterdam sa Barangay Sirao. Nagsugod lang kini sa similya nga hinata gikan sa usa ka higala sa Tag-iya ug napasanay hangtod nga naghimong ingon ni ani katahom. Daw anaa ka sa abroad kung imong masudong ug mahingos ang kahumot sa mga lavender flowers nga adunay medicinal effect sa lawas sa mga tao. Tapad usab niini ang sage flower nga giingog nahisakop usab sa lavender family. Mas dagko ang buwak apan pareho ra ang kolor ug mga limyon usab ang kahumot. Ang duha ka matang sa buwak giingong adunay epekto sa pawagtang sa stress ug anxiety. Niining panahon sa krisis gikinahanglan nga adunay mga matahom nga talan-aw nga atong masudong nga maghatag kanato og positibong panlantaw sa atong kinabuhi.